Kabalo ba mo kung giun sa pagsugod ang Christmas? Sa tinuod lang, ang Christmas dili man jud niingon nga party day sa una. Nagsugod ni siya isip paghinumdum sa pagkahigmugso ni Jesus Christ. Simbolo sa paglaom, kahayag o bagong pagsugod. Sa unang panahon, wala pa gani klaro ang exact date sa iyang pagkatawo. Pero pag-abot sa ikaupat nga siglo, gipili sa mga Kristiyano ang December 25. Ngano? Kay kani nga petsa sakto pod sa mga karaang pista nga nagselebrar sa kahayag o kinabuhi. Labi na human sa pinakataas nga gabi sa tuig. Murag mensahe ba? Human sa kangit-ngit mosunod ang kahayag. Paglabay sa panahon, nadugangan og lain-laing tradisyon. Christmas tree, gifts, lights o carols. Dili lang siya relihiyoso, kundi panahon na sa pamilya, pasaylo o paghinigugmaay. Pero kung atong balikan ang pinakaugat sa Christmas, simple ra kaayo. Dili siya para sa mahalon nga regalo. Dili para sa bunggang handa, kundi para sa pagpaubos sa kasing-kasing, paghatag o pagpakabana sa isig katawo. Muna ang tinuod nga diwa sa Christmas. Dili kung unsa imong gihatag, kundi unsa ka nga klase nga tao paghuman sa Christmas.